Ay ga, mayo hapon. Package delivery para sa imo ha? Ha? Wala ka na-deliver? Dili ikaw nag-deliver. Kami ang nag-deliver para sa imo ha. Gikan og Cambodia. Kinsa man na sa Cambodia day? Si Papa nimo? Para sa imo ha gipa-deliver niya pero napakay ka ng delivery fee nga bayaran para sa mua. 2.5. Bayari. Yung taon sa meron gang. Oh, nanay 1,000, 1.5 na lang ikaw kulang ng mga pangitaon. Tama. Hindi na siya pwede. Delivery fee man na, kami makatapal ana. Mangutasa ka mangutang. Katatay. Katatay? Bitaw gang, unsa man meron gang kay murag dikusog na ra bang ulan. Digos Flower Shop, delivering happiness. Pakita sa ko sa 2.5 para ipakita na ko ang box. Oh, delivery fee. Tawagan gay na siya, okay na daw. Wow! Okay. Baka na mo gang or dili? 2.5. Unsa man, mura man kagadaw duha. Kita ang babay ko tawon sa dalo. Okay. Okay nito. Ay dito. Utang mereka buanga ka. Dibayar. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace. Surprise! Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa Birthday gang! happy birthday to you. For me magsugod, magpaila-ila sa DIME. Kami di ay ang EMD Ghost Flower Shop. So namin diri karon para ihatod ning sorpresa sa imuhang papa sa imuhang ika-15th birthday. So kay birthday man nimo, kantahan ka na mo pag-usab og happy birthday ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So gang, happy birthday. Pag-wish usa tapos i-blow ang kandila. Okay, happy birthday gang. Mga kaibigan no, isa nag-surprise sa imo ha. Nana? Pinsa man si? So, nasa mensahe ha para sa imo ha. So, mao na ilang mensahe, ma'am. Happy 15th birthday, anak. May the Lord God grant you your all wishes and heart desires. Good health ng palagi and mag-aral ng mabuti. Mag-iingat ka palagi dyan and see you soon. Enjoy your day. God bless and we love you, anak. Miss na miss ka na namin. Love, Papa, Mama, and Harold. Kung sa may masulti ni mo, surprise ka ni Papa, Mama, o ni Harold. Thank you kaayo pa kay. Wala ko nag-expect na i-surprise. For teaching me how to feel, showing me my emotions. Thank you kaayo. Anong amping mo dira always. Love kayo tamo. I miss you so much po. Kato lang, wala kadungag? Okay. Ay wish na ko nga. Itaw na tagang tasek mayong paglawas. Oh. Pag kinahon sa eskwela, huwag ganyan ito magpuyap-puyap. Meron ko na kong wish na ko siya ha. Pero, Nak, happy birthday. Happy you. Okay, salamat sir. Birthday wish for her, sir. I wish her all the happiness in the world That's all? and a long life and lots of money. Okay, thank you sir. Kilala ko sa akong apo no, si Denise na kilala ko sa siya pag-eskwela.
O, tagaan siya mayong panglawas sa iyang kuan, iyang kinabuhi nga tagaan siya nga lahat mga katuigan. Ukot sa iyang kinabuhi nga aron maglampot yung eskwela niya. Maulan tunis. Birthday. Okay. So gang, kayo man naman sila message no picture sa taha. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon. Ang Bigos Flower Shop lang doon.